naglipay kag ni uli ko po. Nita ko kalipay na surprise man. O di ba nalipay lagi ka kaya na-surprise man ka. Ko, nalipay ba ka? Kanang surprise nalipay na nag-goal na. Pero nag-goal ka ko ni tambo ko. Ko. Surprise? Di nalipay ba kag ni tambo ko? Oo. Ngano nalipay? Una-una ko niwang yung ka dito. Unya, magkita ni mo. Sa una ta ko niwang pakita na ko. Makiklaro eh. Good morning! Karon day guys, na ko i-share ninyo nga video ni dito Cebu. Tanaw naman ninyo. Ang idugtong na nisang vlog karon ja. Kamura la may husga ug unsa si sa ijang ijaan. Mao to ijang ijaan guys. So pasensya mo nga ang taklo ba nagizang naong din ay sa pakita kay tiguang na si Japod din ja. Parang mahadlok ko o mapriso ko. Kay jag na mga moriak bitaw nga ilang parinting ano nga mazo lang dit ipakitag naong approval man ning Inday na tapos siya na sa mangkalat na jang gi-approvean pwede na ko no i-vlog isang istorya ni katong pagatubangay nila sa ijaan ja malagi to guys nagatubang sila pa na ma-share lagi kayang disiha jang ipangutana ko ni Coco bang ko nita guys sa 2 years nga basig masuko siya nga si Mimo ang hagipauli sa Cebu. So, 2 years ka pin, 3 mo 3. 2 years na no. 2 years nga wa nakauli sa first time nilang nagkita mo to nga sus na naluwi jud ko tiguang guys kay. Kuha naluwi ko tiguang sa isa sigurong kami nga pang Inday. Ja mo to kanang nakoy video ni nila nagistorya sila ni ang i-share daani. Ja kanang lagi hindi pakita laman na isang naong pero mao na si Jaag nagkuha ni nagbuhi. Nagpadako, nagpa-eskwela, tanan, naghatag sa tanan-tanan ni diyang mga mga pinapanginhanglanon sa kadsagamay pa. Hangtod karon. So, mana siya guys. Ansa day mo, kung sa kumagawa sa kwarto ko, nagdingag na ko. Basta kayang idugtong na naghang video nga. Kanang nay katong lasa dito si basig matinga mo. Mo na ang idugtong. Diyan na mi. Bisaya na magkana na mi guest. Mga bot karong karong ugma na po taga Cebu unja pizza 15 na ay kapi na po from Davao ja ang kani nga kwarto guys kwarto kani kang nana nga na ay pamagawas ako mabay dai ano ni maho naman ron ag kaning dari sa pikas ala naluto pa kang din ag napang naman daghang sinagbay ja naday mi nangabangdani nasa ospital na kuan og gipe sasagay nagdungag day ko guys sa zoo kay ganyan ang buntag na nagbahaw ano jud mi wag lang dalas kahoy kay namay kahoy daghang kahoy salin sa among kuan among trabaho lagi dari mga bagpul so sayang man sa lami pugluto sa kuan sa kahoy kabukaw. Ayo, okay. So, kaya ba lang mong kabulog sa sinuta? Oo, guys. Dito sila kuhan, ang kwarto. Ara nang hiluwa. Oh. Guys, mirinda. Ba, para may 30 kapawad ko na naman yung mga kaon. Pwede kita nga magdadaan. Hi guys, sarang merindas mga tao. Kani amang tanang gihatag ni Pedrita kanang hindo man gabi dres kwarto. Ha, di bang nakalimutan man?
Kami nila may kanda ni madagat naman eh. Halos siya si tagay siya si. A few moments later. Bisita man. Oh, dagan sig bisita ron. May kay na bisita niya ba. Ug kanon na ita magatubangay, mabaskog baka. Lambot lang. Kay magsige naman tag storya, di mo kumusugot og di ka mo storya. So ma-exercise imong mind, di ba? Tingali. Oo, ingon bataw ko. Di ba ko? Kinanglan magmustorya ta, kinang buka imong mata ha. Tinanglan unsa? Buka imong mata. Ana. Storya ka na, buka imong mata, sigpiyong kinatog na ka. Magstorya ka ba? Napiyong na po. Ko. Hmm? Storya ba? Tinanglan pa man ako na unsa istoryahon. Di ako may sigig tabi, matando ragog ka. Sige. Oh, Yes or no ra Oh, man. okay. Nalipay kag ni uli ko po. Nita ko kalipay na surprise man. O, di ba nalipay lagi ka? Kaya na-surprise man ka. Ko, nalipay ba ka? Kanang surprise, nalipay na nag-goal na. Pero nag-goal ka ko ni tambo ko ko. Ko. Surprise? Di, nalipay ba kag ni tambo ko? Oo. Ngayon nalipay. Una ko niwang yung ka dito. Unya, magkita ni mo. Sa una ta to niwang pakita na ko. Makiklaro eh. Unya, niito man ko ko. Saan man kang niitong ko? O itong nanambok naman na itong Nalamak na ito. Ana, di na, manang maputi man na. nambok putik-putik ko wala lagi katambok. Sa mukha, oy. Unya, maglakaw-lakaw ka karon kay bago pa man kanikaon. Naputos na. Na, daghan kay kog taba sa istorya ni Kuko na. Saan sa to istorya niya? Pati ang gibunalan sinis ko Ang istorya niya sa kasauna. Eh siya may nagkargabi na ka kay malingaw ko di mo dita mga tugan. Nakaano dito kay ang tongta. Kapoy sa las biyahe day. Tahag bay kag tinog. Kapoy las biyahe day ganito gabi eh. Ay, dali, malingkod din ba? Lingkod ba? Na. Tarong na. Bukat ka na. Na. Oo. Ano? Biyasa na. Dini ko pikas bukat mo. Kauna mo kaya no. Akong giingan si Kuko ba Kuko. Naunsa man ka kun pagkita nimo natambo Kuko ana siya. Yuli, kaka katuniwang pagka prakita ko giniwang ka. Wala kita niwang ko sukad. Katong ta niwang ka na. Katuniwang ka uli unta ka prakita ko niwang ka. Ang gusto niniwang ko? Guigo raman? Go sa ko kay iniwang. Okay. Okay. ang ako imagine nga niwang man din na siya. Kay way kaon. Kay di ka mauluto, di ka mao. Pinanggawa na namo ko saan man pakanon man jud namo. Buhilak magdi mo kakaglami. Lagi og nalagi sweldo ko mo dito di kog tagbilaran ko kaon din kog itulyukan. Ato tagbilaran. Naman pag nalagi ko na ko sweldo ba mo kaon kog lami. Asa man ta mo kog itulyukan jud para mabuong ko. Kausa ra sa isang buwan, kausa sa isang buwan si mukha Itulyukan. Nagsildo ra. Lami algi kaon lagi na ko lagi. Sa may mukha sa tagbilara nga lami. Itulyukan man. Bisan unsa. Way limit kay kas ara tas usa ka buwan mo kaog lami. Sus kay baw ka ko dinhi sa Cebu di ba mo kaon kog lechon manok. Hotdog man ako sa usarang kinanan. Sus ko dito ko duhang adlaw to na ko nang kinaw. Ingo, ay siya na ilabay kay napay sabaw-sabaw ako nang isuwaon niya. Yung sa mga kaday. Sa una ka ng mga saging, ka ng mga kuwan, di mo na ako natagdon. Hala ka karon lagi maski ang manggang hilaw, lamian na lagi ron. Nambo ka, ano na sa pili ron. Ang pili. Bisa kung saan kanon.
May choice. Agutan ba iwa? Utan di mo daw. Utan mo, di dyan mo ka. Gigwa ginako. Akong giingnan si Corona. Akong giingnan. Bukol kaya naman. Naako ka kita sa paminaw ba? Akong giingnan si Corona. Basin maparihit ka ng parihan nilang lang na ba nga ni kaon o kanang utan bisaya kanon ay maligon ba? Kamunggan. Uy, hinunong ka itong na-arthritis siya. Nga iyang gikaon kay katong, di ba kita ganingan na siya kupat kabuan sa doktor? Taningan siya kupat kabuan sa doktor tungod sa iyang arthritis. Mamatay na. Kupat gini kabuan gitaning na lang Bitaw. niya. Iya. Unya, ang nahitabo kay kuan man kay, maura man yung pagkaon dito sa bukid. Mo'y gikaon niya, naligoon lagi siya, nanambok siya na. Muna na nga, na akong ginasto kung kaon kagilaw ikadaan daw. Mungga lagi. Oo, naminaw ka ko? Ko. Hindi na wa kasabot. Ngayon ko, mukhaong kaginaw, oy. Kaon sa? Kanang utan bisaya ba? Mukhaong mo na siya na, di ba? O inom ra sabaw di mo kaon. Ano naman din ang nutrients sa sabaw? Sabaw. O inom. Kana ganing kuanti, kana ganing kang di sa kalibang, pwede makan kapayas ganing hinog, pagkaraon, pagkaon. Anak ba na? Oo, Kapayas, pwede man avocado, ang kamuti. Ako bitaw na siyang pagkanon basta na hinog ito. Mo. Na kanang kamuti. Ay sa ako na ako siyang gingnan kung gina ko si Erwin ay kuti. Pwede man nakapayas ko kana kung siya pinong tambal, ko pwede makapayas ano nang nagtambal. Kanang hinog na gid siya ba? Lagi ka ng mata. Oo, dili ka nang gahi pa kanang labag-labag. Kanang hinog na jud. Oo, nata na siya ba kay mo siya makamalibang gid na siya. Kada grado, kinanglan 80 gina, 75 5 kabunal. Nya unsa man na sa amo akong Chinese class nga naaman ko yung card kada ako yung card kada semana pangitaon mi na niya asa man ang imong card ko absent ba ako maisra ko sigurado ka igsunod semana absent di jud na tinud din na absent binuang na ginagimuha tindi yun ko pagtan-aw niya na aday 75 kuha na siya iyang bunal ano na siya kanami tang usa na kog 70 na, 75, 76, 77, 78, 78, 80! Maura ni! Maura na kay 80 naman ang uban. Sige, ako na! Ya, maura ano naman siya? Inem, asa man? Ya, laing man itong skwilahan na kay kanang mga quiz ba? Kinanglan man permahan sa ginikanan. Ay ko, nahagbong na sa kubon. Sa kung ani usa ako ni nato ron. Napos ko, nakay quiz rong asma na ha? Wa man ko kada subject wa gihapon pagkit ako tanan ukay na tanan notebook wala hala daghana li 15 so ko kung buno adlaw kinuupo sa oras ko stricta kay na siya grado grabe ka stricto ala niya sa grado lagi kono ko Wa ko kadumdum. di ba isog kay ka ba sa grado nakoy 70 bunalan ko nimo. Ato na. Lagi mo kadumdum magug ka. Malingaw di ka na diri si kuan man. Kasi mo. So guys, mao to. Sinsa na sang nang hagard ka jo. Kaya rin bisiha kag buhaton. So mao to guys, ang gi-share ag video na magkatong paguli na magsibo. Nja. Pasensya na mo nga wa na gipatanaw ag isang ipakita sa video ag naong ni Coco. So si Coco ug si Tatay parehang edad. Mara sila parehapon silang July. Nja ka nang naay butan siya nga pagka-insik. Nja mo to siya disipline. Grabe mo disiplina. Nakaibawan mo sa istorya nga bunaw. Ug 75 agrado ngatos 80 aghapak. Latos kay arong matuto lagi bata nga kanang naay malimbasog nga magtuon. So isang pamaagi sa pagdisiplina na inilagdangan kay sina nakagraduate man sa college. Nja ning graduate sa nga buutan nga bata. Antod karon buutan gyapon. Unsa mara to kay grabe kahagard dagang mga naong kay aron daghana may gipang titi ron guys kay nalagi migis. Namigis lagi sunod adlaw. So mara to yang vlog. Thank you for watching guys. Bye bye. God bless. Bye. Iway na sila. Ha?